Sagduma sa Vallecar Transit nga operator sa series buses may pasalig nga mihimo na sila og mga lakang taliwa nining maaksidente nga nitabo karong bag-o inaglambigit sa ilang mga units. Lakip nini ang pagpatuman og speed limit o pagsubay ragyod sa usa ka lane. Ang report ni Nico Sereno. Nagpatawag og tigom ang Mandaue City tali sa bus company nunot sa mga insidente karong bag-o nga naglambigit sa ilang mga units. Mitambong ang ilang branch manager, operations ug administrative manager. Wala mohatag og pamahayag sa mga sakop sa media ang kadagkuan sa bus company apan sa meeting ilang gipasabot ang ilang habig. Tungod sa demand, mi-hire ang kompanya og daghan nga drivers apan minimal training ra ang naagian. Naagid ni sila quality assurance no nga training sa tanan nilang drivers, tanan nilang nga conductors. Pero wala ni siya nahitabo karong panahon na sa ilang mga bag-o nga mga drivers nga gi-hire. Lakip sa mga interventions nga gihimo sa kompanya karong simanaha, gipaubos og refresher course ang ilang mga drivers. Kini ang rason nganong nihit ang mga bus labi na mahapon ug magabii kay maoy schedule sa ilang seminar. Gi-drug test usab sila. So 4 to 5 PM, 1 hour ni siya nga training no og debriefing. This is to keep them nga kanang magkinto sa ilang pagda sa ilang mga sakyanan. Ang kompanya voluntaryong mupatuman og speed limit nga 30 kilometers per hour sa ilang mga buses nga ma-monitor pinaagi sa GPS sa ilang mga units. Ang mga buses sa outermost lane o sa tuong bahin ra sa kalsada musubay o gidili na ang pagbalhin-balhin og lane. Dili na sila pwede mag-ikis-ikis unya og muhunong sila no. Dili na sila mukawat or di na pud sila muligwat inigawas nila. So that's very important because ang kasagarang aksidente is due to tungod ani nga panghitabo nga kaning mo kalit lang siya og sira. Unya mga motor o mga bisikleta nga naa sa pinaka-rightmost nga lane maoy mga masangit. Padayon nga i-monitor sa City Hall ang mga interventions sa kompanya. Nang hinaot sila, pinaagi ini kaminusan ang mga disgrasya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.